Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga hinggalan, ini nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Account. Aboy no, adlaw na usab karon nga Biyernes, kamalumog usang pitsaha. Pitsa 27. Oh, karong adlaw no, ikatulo na pud ka, ikatulo ka adlaw ni Maygala sa kining husay, no. Kini bitang kuan kanang pag-atubang, no, kana bitang paghimaymay sa kaso ni kining former President Duterte dito sa Hague, no? Hague, Netherlands. Ayan, no? Nala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudto. Ano, may mudto na kanatong tanan, na hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Ano, wala na ito mauna, nga ito ang microphone. Ayan, no? Nauna nato ang atong microphone sa ato ang camera. Hala, no, may ngunto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon adlaw karon nga Biyernes, pitsa 27 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Ako na ginaingon mga higala, ikatulo na kini karon ka adlaw, no, nga medyo gisuta, no, kung doon na bagi probable cause nga kasuhan gyud si former President Rodrigo Rua Duterte. Ayan, no, nahala, no. Bino andita mga higala sa ato ang pagpangumusta. Kumusta na nga itong talahurong obispo, no? Kumusta na ang atong mga kaparian po nga nangandam na alang sa amo ang general reshuffling. Ayan, no, dili sa nakisulti ako ang assignment, no, kay makuyawan o niya ang ako ang bagong assignment, no. Ang lugar nga diin kami mga assign, wala pa formal nga kabalo pa ingala si Bishop Good mismo maingon nga ayaw sa ninyo og i-announce the formal announcement kay doon na pa yung mga changes, so dili pa gyud final. So muna nga usually ang inyong kuna paruko di pa ginamuan ko og asa sa ibalhin, pero ako ni angkon ako. Total moingon nga dili madayon, akin dili kon madayon saon man nato higala, no. Pero ako na daang gikuan para makuan na kana bitang maandam na akong huna-huna ug ang ako pod nga mga parokyano maandam na dili sila makalitan nga mudrik taratag balhin wala gani kita pulo pananghin. Ayan. Hala, no, padayon ta rin nagtamahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Archdiocese of Tuguegarao has begun forming lay leaders to advance its synodal renewal program, with Archbishop Ricardo Bacay warning against spectacular and self-promoting leadership. Ayan, no, sa ato pa gihinay-hinaya na mga higala sa Archdiocese of Tuguegarao ug hulma ang ilahang mga kining mga church leaders aron nga maandam na, no, ining bitaw nga pamaagi sa simbahan nga synodal church. Pero doon ay gamay nga pahamang, no, ang ilang talahurong obispo dito si Archbishop Ricardo Bacay nga likayan gyud kining spectacular and self-promotion leadership, no, kana bitaw leader mahigala nga murabag tigkan ba, murabag ang iharap yung popularidad mo gitanaw. Ayan na, no, at the expense of the people, no. Munay kuyaw din na, no, nga kana bitaw ma-promote ang leader pero ang mga tao mo na nag-antos. Muna dahil gitawag og spectacular and self-promoting leadership. Balita mga higalang gikan sa Vatican, Europe of Africa reacted to announcement of papal journeys. Sa ito pa ni-react sila, kabulong mo kung sa reaction, perting lipaya. Perting lipaya ang taga Monaco, Algeria, Angola, ug ang Equatorial Guinea. No, Equatorial Guinea, no. Sa ato pa dako nilang kalipay nga bisitahon sila sa talahuron nga Santo Papa.
Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug ari kita sa atuang Saint of the Day. Sa naman itong akong Saint of the Day mahigala di ara. No, kumusta naman mahigala ha? Ito mong kabalaka din na, no? Kay kining atuang kinabuhi usahay daghang mga kakuyaw. Ganun yung pang kuyaw-kuyawan na. Gipakuyaw-kuyawan na nirong uban nga mga senador kay mura og tinud-anay na gining dinakpanay mga higala. No? Tinud-anay na gining dinakpanay karon nga nagpanghitabo dito sa kauluhan. No, sila si Baligot, no, daghan na mahiga pang kasuhan sila, ana no. Gani nindot gahapon sa adlaw mga higala no nga nahitabo gyud kini bitaw sa ngalaning EDSA revolution ba, people power kay daghang kay mga spectacular po pero dili na tamaon sana mahigala no. Abi no arita sa tong Saint of the Day mahigala February 27. Saint Gabriel of Our Lady of Sorrows. Ano, Saint Gabriel of Our Lady of Sorrows. Natawo kini siya ni atong 1838, namatay ni atong 1862, bata pa. Unya ang iyahag yung pangalan mahigala Francis, no, Italy, taga Italy kini siya. Unya educated by the Jesuits. He joined the Passionists na ever popular and cheerful. Spirit of prayer, love of the poor, consideration of the feelings of others, exact observance of the passions and rule as well as his bodily penances. Niya contracted tuberculosis, died peacefully on February 27, 1862 at an age of 24. Gabriel of Our Lady of Sorrows was canonized in 1920. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato o gipasidunggan ang lain na pong patron sa Katolikong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Gabriel sa ganang sana Our Lady sa mahal nga birhen San Gabriel sa mahal nga birhen sa Kasubo. Mao kadto mahigala no balitang simbahan no ni ining kamudtuhon. Abi na padayon ta mga higala no ari na ta sa ato ang katikisem. Unang pangutana, Padre. Doon ay uban nga mga lugar ba nga magpista gani ang mga Katoliko, magpista pod ang mga laing relihiyon. Maghikay. Pero wala sila'y patron. Okay ra ba na, Padre? Okay ra na. Okay. At least, bisan pag moingon sila nga, kaya doon ay uban, tinuod mo na, doon ay uban nga moingon nga, doon sa fiesta sa mga Katoliko, maghikay pod sila, pero dili para sa patron. Kuan ilaha pagpasalamat sa Ginoo. Okay ra na. Ang gyapon no, anong ato man ang lalison nga maayo man po nang ilahang tumong. No nga kana bitaw doon na po sila magpagpasalamat po sila sa grasya nga nadawat mo na nga naghikay-hikay po sila. Okay ra na. No kaya tong basahon sa John chapter 10 verse 16, adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadoon ko usab sila nganhi ug mamati sa akong tingog ug mahimo silang usa na lang kapanon ubuso sa kamagbalantay. Sa to pa dili ra ta maglalis. Kining ato ang nagpista ta may patron man gyud ta no. San Francisco ba pero sa manhuyod na po gihapoy maghikay ra dito pero wala ray dili patron kabalo kag sa ilaha. Pag Thanksgiving, okay ra wala na problema ngano ato man nang lisod-lisoron sila nga mao man po ilaha. Ayan no. Pero laing pangutana pa dahil pwede na ba tang musimba og anticipated? Uy, kung pwede kayo, no? Pwede na nasa, wala na sa problema. Kay, kamo magana nang i-encourage, ilabi na gayod kung busy ka. Kaya naman dyan ipapila mga higala nga ang panginabuhi po din taon Domingo. Kaya namang mga labi na dali sa ayungod nga aduna ipipila nato ka mga igsuon nga kay mudaghan ra mong customer og natabo ba. Dili sa ayungod kaya among tabo dire, anong tabo-tabo ba? Magnabinggo-binggo man, so man nga, ano na ipipila kanila nga manimba og anticipated. Okay ra na. Kanang anticipated mahigala, alas 6 na, pero pwede ra pong mga alas 5. Gani sa una, doon ako'y si Padre Pada sa una, may mga anticipated maganing alas 2, pero adtos sa kuan, adtos barangay. Kaya sa lungsod gyud mismo, alas 6 gyud na. Kaya mo man ay gitawag na itong naandan nga anticipated alas 6. Muna ako po dito sa iyo na apog ko. So ayaw ra nang yung na
na ay lisod-lisoron ginato ano anticipated lagod kay sa umana nga naman lagi ang ilang panginabuhi kuan man kana amang Domingo. Ayan no. Okay. Makasalabat na padre og wala tay simba-simba og Domingo. Busy man gud sa panginabuhi, mga negosyante man gud kami. Unya Domingo na kami makapamaligya sa tabuan. Well anyway, i-exhaust gyud ba? Kana bitaw sana ihurot gyud og pangitag rason nganong nga pungan aron makasimba gyud ka. Huddag gyud ba? Andi kay automatic ra pud lamang gyud nga kay Domingo adra ko mosimba. Kanang pangita gyud paagi ba? No? Exhaust no sa ato pa na i-exhaust ang tanan nga mga mga posibleng pamaagi aron nga makasimba mo og Domingo. No dili gyud na automatic pero makasabot ra mong nagino ana pero kinahanglan nga magkuan gud punta kana bang ato bang i-exhaust no baron nga termina kana bang hudon ginato bang tan-aw ba og ang ato yung usisahon yung pag-ayo ba kung wala na paagi nga makasimba kita kung wala lagi paagi makasabot na lang Ginoo ana pero panikamot gyud nga makasimba gyud ka bisag unsang adlaw sa Tesgoma doon na kay kalagmintan ng mga parokya na namang gikuan na may gitawag natong anticipated masses pero dos ayo na amang gyud may nya na pud may misa alas 5 kadlawon ano na pud may alas 6 pero kalagmitan ang mga negosyante diri sa ayungon manimba na sila labi na mga taga-babaw no magdala sila sa ilahang mga produkto unya manimba sila alas 5 ana no so man siya pero kanang yung kanang valid reason gyud ba mo na nga i-exhaust gyud no kuan gyud ba hutdag gyud pagtan-aw og unsay mga posibilidad nga makasimba ka kung wala na gyud sama na to ana nga panginabuhi man pud lagi mo na pero kinahanglan nga i-exhaust gyud nimo ang tanan nga mga pamaagi hutdag gyud usa kung unsay posible nga mga pabaagi nga makasimba gyud ka pero og wala na gyud simba na makasabot na yung ginawa na. Pero naapay laing pamaagi, panalitan, kining anticipated masses, nga dili jud ka na lamang yun. Mata kay mahimo na disgrasya kas ginawa na. Di naman madisgrasya nga kana bitong madisgrasya kas motor dili ba kanang akong pasabot ako medya ra ba nga dili gyud kanang malipay ang Ginoo niya. Okay, klaro. Okay, last nga pangutana pader. Laing pangutana mahigala ha. Okay, dito sa laing pangutana. Padre, may mga church organizations ba nga di gyud mo apil sa kalihukan, maglahi-lahi ra pud silang ila. Mo bitaw na ako muna yung usa ka problema nako usahay kini mga kini bang mga renewal movements kay mura ba og kuan kay sila kay loyal kay sila sa ilahang grupo pero murang ilang ibaliwala usahay ang kalihukan sa dakong simbahan. Para nako dili gyud na mao ha. Kay sa Colosas 1 kapitulo 18 si Kristo ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Nga saan to pa kung unsay kalihukan sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, isip miyembro mo apil gyud ta. Pareho sa niya ba nga dili pwede ba na nga kanang mulihok ang lawas o nya dili ra ang kamot? No, dili na sa pwede ha. So ako hangyo rasad na, no? Kaya matud pa sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5 hangtod 6, ako ang pan sa paras, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungang daghan kay wala kay wala di kay kun sani nalibog man o kay kun wala ako diha day kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga na ilabay ug malaya, no? Sa puniton kini og itanbog ngadto sa kalayo aron masunog. Ayan, no? So muna nga akong tambang lang sa mga mga renewal movements nga kung mahimo kana basta kalihukan na gani simbahan ayaw gyud ninyong i-conflict sa inyong kalihukan. Kaya ngano man makuano niya mo kaya nang gitawag nato makuano niya mo ma-alienated ba? Ma-alienated. Okay, last question mga higala ha. Padahal may rason bang ang organisasyon dili mo tahod sa simbahan o sa obispo?
dili ginamahimo, no, kay naa man tay hierarchy. Na mo na man gyud na may daghang naka-experience man jud ko nga gitubag-tubag ko og kanang parokyano kay tungod lagi ining ilaha pong renewal movement nga gusto gyud sila ba nga mo seminar bisag among giingnan nga dili lang usa kay mo concentrate ta sa BEC murag ni kuan gyud ni murag ni arangkada gyud ba niingon gyud nga wala mga padre kay tulo man mi ato dila na ako asa isulti ang lugar nga wala mi nananghid padre nagpabalo ra mo kung ano pagbabalo pa mo niingon ingnan mi nga wala mi nananghid nagpabalo ra mi pura magkanang sinultihan sa anak nga masupilon nga ama mulakaw ko nagpabalo ra ko pero wa ko mananghid ano inana no kay ang simbahan do na mangyoy kanang gitawag na tong pangulo nga giasahan si Kristo si San Pedro nagiingnan man na niya atiman na ang akong mga karnero. Ang maong katungod, gihatag usab ni Saint Peter ngadto sa mga obispo. Dahil yung paghuman, gihatag po ni sa mga obispo ngadto sa mga kaparian. Muna daw sa ito pa, kung imong tubag-tubagon ang kaparian, mura ra pug kag imong gitubag-tubag si Kristo. Kaya nag-represent man kami kang Kristo. Ayan no? So dili lang mo tahod lagi ta ha. Kamo mga kuan kay makasala niya mo sakramento bayan ng pagkapari sama ra nga imong gibugal-bugalan ang naghatag kanamo katungod nga mo dumala no ana no bino padayon ta panghigala og artist sa ngalan sa itong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez station manager si Father Ramaata ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.